Klarinon, unag puyo sa hadol nga lungsod apan nanginahanglan og hinanaling pagtagad medikal, dili na kinahanglan pang magpalayo. Kay ani alam ang sudol ang Revelo Medical Clinic. Revelo Medical Clinic. Tungod kay hamugaway ang mga rooms, friendly ang mga nurses, barato ug labaw sa tanan, feel not accredited pa kini. Dili pud kini mabilin sa mga nagunang serbisyo sama sa General Medicine, Emergency and Outpatient, Minor Surgery, Maternity Care Package, ug aduna pud kini Isolation Area. Andam usab ang laboratorio niini nga muhatag sa mga serbisyo sama sa CBC, Urinalysis, Stool Exam, Platelet Count, Hemoglobin, Hematocrit og Blood Typing. Busa sa inananing pagtagad medikal sa ubos na presyo ug haduol nga lugar, diri lamang sa Revelo Medical Clinic. Revelo Medical Clinic. Makaplagan sa National Highway, Barangay Lupagan, sakop nining lungsod sa Clarin. Revelo Medical Clinic. Revelo Medical Clinic.